Ikaw ulit pati na ako si pangawat sa kulubi ha. Sa akin tanaw. Isa na pa siya na pagkakawatan ng kulubi. Kumasakpan gani sakpan. Di pagpakurat. Ay kumahog ko. Preso ka. Hala, oy. Mao naman ni ano Asinan Beach Resort. Muna Asinan Beach Resort gigutom ko. Hi ma'am, good morning. Hala mo ra maning madri. Hala madri oy. Bawal na ba solicit diri anong naamang ka diri? Di ko mga solicit oy kanang uniforme man nako. Ari naman ko diri kay gisugo ko. Uniforme nga imong gisulob buraw kag padung mo sangyaw anas pulong sa Ginoo. Unsa man ka diri nga bawal mo solicit diri. Ikaw nga magsir mo ari na pud ka mangayo na pud ampo nas buwak us kandila. Mao lagi ngayo lang takog kanang kuan bi gamay nga hinabang. Gamay lang jud nga hinabang kay wa magukoy pangkaon diri na ako'y bata tulo ka buok. Hala oy nagdira ka ko income diri kay gamay pa man kay mga guest kanang ani na lang padayon na lang dito sa ilawom kay natay daghang mga kuan dito. Adto lang ka mga hinabang dito ha. Adto lang ka ko unahan ko. Sige, salamat ha. Isa ko. Noon sabi siya muna siya, tag-iyas roller coaster, nagtuyok, mahinuon siya, naglakaw. Ug malipong din siya kaabot sa tumoy, patay, di kini ka hinabang ron. Wa madyo ka solicit diri, oy. Wa gyud ang hatag. Wa gyud ni hatag og kana solicit. Di nga to, ligi ka poy na makumahimo badyaw, oy. Kalami ba ikaw oy, pagkaon ay lubi diha ay. Mangawat na ka og lubi, oy. Mangawat na ko lubi. Mangawat ko. Ay, kiwa pa'y tao. Hoy! Pastilan bala urang ko. Ikaw di magsipangawat sa kulubiha. Kada uya anao. Ikaw di pastilan ako si pangawat sa kulubiha. Sa akin anao. Isa na po siya na pagkakawatan ng kulubi. Kumasakpan gani sakpan. Di magpakurat. Ay kumahog ko. Preso ka. No.